Okay, nidiga bahina makiglada at gyapon sa Villaflor, Oroqueta City, kung nasa ipabarog ang bagong parokya. Ang parokya ni San Isidro Labrador at magkauban si Reverend Father Andrew John Baran. Father, maying adlaw rin. Maying adlaw, Sir Manny, o katawhan sa Dios sa Archdiocese of Osamis. Good morning sa tanan. O good morning po sa atong talahoron ni Arsobispo, Archbishop Martinez Somuadidi, sa tanang kaparian sa Archdiocese of Osamis. Good morning kaninyong tanan. Father, kita na to no ang pagtinabangay sa mga parokyano din and kumusta ang mga pagpangandam nato labi na sa canonical erection ng himuon o ang installation kanimo isip Padre Cora. So far no nagtinabangay ang mga parokyano sa bag-o nga itukod nga sa parokya sa San Isidro Labrador Parish diri sa Villaflor no. So inyo nakita ang upang giandam ang misahanan pohon kay diri man magmisa no kaning lunaa diri mo himuong altar misahan din. Napoy mga tent ni taod, pohon-pohon diri ang mga tao aron nigmisa, di ra po kay init. So far maayo raman pod. Mao lagi ang punon pa kayo. Pero padayon gyapon ban sa kadasig o pagsalig sa Ginoo kay ang katawan sa imong nakita no. Aktibo pod niya mitahan sa ilang kaugalingon na makatabang sa ginagmay nga paagi aron kining maong canonical erection and installation pod ang misa mahimo nga mabungahon o malampuson no bansa grasya sa Ginoo. Okay, pagsugod mo no medyo paminaw medyo lisod pa gyud. Lisod gyud, lisod pa gyud. Lisod gyud. Lisod pero nakita po nako no sa pipila ka mga higayon nga may ko diri nakita po nako ang pagkamanghihatagon sa mga tao gyud. That's a good sign nga anjud mabarog gyud nga parokya. Pohon-pohon sa inyo nakita wala pa may simbahan pero basin pohon-pohon na gyud ni makapabarog na may simbahan uban sa grasya po do pagkamanggihatagon sa Ginoo ug sa iyang katawan ini sa Villaflor. So ang kapilya din niya Father dili igo kay unsa ba ang lugar dito? Actually ang first gyud nga sa tawanan napili na mo nga misahan sa during sa canonical erection o installation sa kapilya. Pero namang gyud kan sa mga meeting namo sa nasana daghan man gyud mo voluntaryo ang mga tao labi na mga tao moingon nga dito na lang ta sa Father. Kun asa ipabarog. Asa ipabarog makita ko nila Ayun, uban pod sa rekomendasyon pod sa atong Padre Cora sa Olero sa Parish sa Oroqueta mo. Upod iyang kuan dito na lang pads para diyan ingon nga dito lang sa pads mag tent lang kamutan lang gud niya mamisahan na imisahan then mga tawo maplastar which is nakita po nako nga maayo aron nahinay mana ng mga taong tultul diring lugara nga may pabarugan kay diri man gyud ang kuan gyud pero katong kapilya misahan to samtang wala pa ang kuan o pay matukod misahan to sa Domingo dito sa ako magmisa so diri ko magpuyo mo travel ko dito, dool raman pod. May layo. Distansya raw pila na ka metros. Dool kayo. So far na. Very good. Okay, so after nini sa March 22, aside ta murag na-organize naman siguro nimo ang PPC. How about sa mga religious organization, Father? Sa religious organizations, naanap po ko yung mga na-appoint mga tao. Ako gitahasan na mangulo. Pero lagi inahinay pa man kamulo pa pud mig recruit sa ilang mga kauban. Ayan, sa inahinay managhanda ka na. Pero naana may na point out nga mga tao nga mo dala ni nga mga ministeriya sa katekista, sa minister, sa youth, and sa uban pa nga ministry sa kuan, sa PPC pod ana pod. Kaya na siya hanay-hanay na gamay. Okay, so nasayod ta naman ta sa Lenten season garo no. So ang mga kalihukan sa Quaresma dito gyud sa kapilya. Dito na gani na nami initial sabot-sabot sa mga niaging Domingo nag-meeting mi. Actually kada Domingo gyud mi meeting. Magpangandam ano ba. No ana. Ako gyud silang ingnan niya. Diri ra kita. So ang tanan niya makalihukan sa Holy Week with this Lenten season, in this Lenten season no. Diri na gyud sa kapilya pohon o human sa installation. Okay, ang imong kapuy-an so far no, okay pa man. So nabarog na no imong kapuy-an dito no. Gamay na like ko lang ana, mafloringa na, nanapoy kuan ang kuryente sa Monday pa. So posible mahuman na sa wala pa March 22 sa makapuy-an na gid sa.
Oo, murag og sugod ka no. Tanan Sugod, gamit sa gamit. Sugod yun. Sa tanan na sa, Tanan. sa balay, sa Oo. gamit tanan. Oh. Tanan Yun yun. sa manato, na mga matuon Yes, nga ni. yes na. Nihatag. Pagsulti na ko nga kinanglan kuan kinsay na mo hatag, naman gid ayon hatag gid pod. Na ko andam nga may plato, ginagmay, daanan, nanay ref, dayon. Pipila kaning uban wala pa rin makakuan pero kasalig man sila nga mohatag pod. Sa mga buot mo tabang father nimo, no? Unsa ang pagpaagi no sa pagtabang? Sa buot mo tabang kuan lang siguro ako siguro directly no sa Father Andil dayon apo ko finance no. Mga tabang mo financially ang finance si Ma'am Inday Lara. Ayun, dili ni kaya Joselito Balaris ang among kuan PPC moderator. Silang duha. Ana lang no. Oo, ana lang. Pero kung amo na sito nila, kung asa mo na assign nga kapilya, no, ato lang mo sa inyong kapilya president pod. Or you can approach me directly if makita ta. Labi na sa mga katawhan nga sa archdiocese no. Gusto mo tabang nakailan nimo no. Oo. Oh, diretso na nako gyud. No, kakailan man na sila pod nako, no. Ana dayon mamaray ra pud kupuhon pod katabang aron katabang pod pagpatukod sa parokya ba labi na sa simbahan. Oh. Pero ang luna ninyo murag okay na nabayran naman Yes, ang luna. nabayaran na ning luna, wala na problema sa luna. Nang ning yuta. Kuha na lang ang yuta na. Pila ni siya ka square meter? I think it's 2,000 square meters. So dako siya. Oh. Pero pod siya lapad, dayon medyo kuan lang di kay ka nang kuan. Taas siya pero di kay lapad ba. Pero okay na kayo. Naanay matukuran ng isang simbahan plus kang Benito o rectory ang rectory so para wala problema sa yuta okay na kay na impas naman Daay mga matuon nimo nga misaado sila sa haligi haligi ana si Ate Magda ni saan ni sa kuan sa Haligi. haligi Yung interview nimo ganiha sa haligi sila. Dire no kani sila mo ni saad og haligi ana siya nga maning kamo din siya makita sa abang panding so naa gyud ilang gugma no sa bagong parokya malipayon pod sila nga kuan matukuran ang parokya diri sa Villaflor kay dugay po nilang gihandom nya karon kay mahatagan ng kuan ba katumanan ilang gihandom sa dungay nga panahon man ang malipayon gid sila gid ang nakita malipayon makita man nato sa pag-ooperate ni mga kuan kani mga tao na tuod diri sa pagpahina gikamay sa mga nagkadaiyang zona pod ang kapilya nga atong natawon ang kapilya diri dili biya dugol lagyo ning kapilya diri lagyo din mga so ang nakuha sa imahano ang pinakalayo nga kapilya ang Sibukal ang barangay Sibukal nakalayo naagalian ta ka Sibukal diri na sila nanadto namahaw naniudto nanay no naayon sa pakita siyang kuan ba no suporta pod sa kuan usa ni nga mga nga kapilya 15 no 15 chapels 16 chapels tanan 16 jud 16 chapels gid tanan so usa ni nga mga chapel kita sa Sibukal, sa Mialin, sa Tolyok, sa Bunga, Tuburan, Buntawan, then Jerry Villaflor, then ato sa taas, Burgos, dayon Sinote Crossing, Clarency Tolmen, Upper og Lower Rizal, Victoria, Tuyabang Alto ug Mubod Purok 3. Ang bag-o nga nadungag. Okay, dool naman siya diri. Mubod Purok 3. So naapil siya diri. Apil siya. Okay, Father, siguro sa tanan mga katawhan no imo ipaabot dining bayna sa ipabarog nga bag-o nga parokya o imo mga pagpasalamat o doon na pa makaibot ipaabot nga wala ko na pangutanan ning bayna. Kuan lang, dahil lang sa pag-ampo pod nako kay ana kabaluta dili lalim nga dili sayon jud no ang pag dala og parokya labi na ka sugod pa ang ampuonon kaayo pero uban sa panabang sa Ginoo siyang grasya masaligon ko nga tabangan ko sa mga tawo gid and tabangan po ko sa atong arsobispo ug sa atong mga kaparian kay kabalo ko kung supportive ang atong katawhan diri sa Villaflor mas isuporta pod ang atong arsobispo ug atong kaparian sa atong damgo nga nakatukod tag simbahan o rectory dinhi sa San Isidro Parish, Labrador. San Isidro Labrador Parish diri sa Villaflor. Na I'm so good positive nya kining gihandom o gidamgo nga parokya, simbahan, ang rectory no sa
umaabot na panahon o katuigan mapabarog yun is katawan. First time po din mo nga Yes, first dalaong time. parokya. First time po siya nga parokya nga wala pa tukurunon pang simbahan o tukurunon pang rectory. So kanay mga first timer. Bitaw no. Nalipayon. Mong gugma. Yes, naagyan ka na. Ay, mo gyud ni. Sama pa siguro ni Father Undo. Atong nagmeeting ni atong March 1 kauban atong Arsobispo si Father Edgar Kalema. Isang na naman ang simbahan. Kaya ang simbahan yun, ang tinuod ng simbahan, ang katawhan man. So kana, natukod na ang simbahan, ang katawhan, naana sila. Ang dili na siguro lisod, na matukod ta sa building simbahan sa balay alampuanan sa Ginoo. Kay natapok naman ang katawhan. So kana lang, salamat pod ko sa tanan nga mga nag-ampo o sa tanan nga tabang labi na ning ining pagpangandam sa canonical erection and groundbreaking of the pillars of San Isidro Parish, and sa instalasyon ako isip magkura paruko din sa Villaflor sa Isidro Labrador Parish. No, salamat ko dayon sa tanan nga mitabang uban mo sa kong pag-ampo ginaod nga mas mahimo pa mo manggihatagon ug andam mo tabang puhon-puhon sa pagbabarog sa simbahan. Kaya lang. Okay, salamat kayo na nagkauban si Reverend Father Andel John Baran. Yes. Ato ang Padre Cora sa bagong itukod ang pabarog nga parokya ni San Isidro Labrador sa Villaflor, Oroqueta.